journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, senior citizen nga babay, gisungag og kabaw, patay. Angkas sa motor, patay sa bangga sa North Cotabato. Sa detalye sa itong mga balita, gisungag og karabaw ang usa ka senior citizen sa lungsod sa Lamitan, Basilan. Naigo sa agtang sa sungay sa Karabaw ang biktima, hinungdan sa iyang kamatayon. Ani ang report ni Grace Alcunaba. Patay ang usa ka senior citizen nga babae human kini gisungang og karabaw kagahapon sa hapon didto sa Purok 2, Barangay Kabubo, Lamitan City, dinhi ning probinsya sa Basilan. Sa report sa Lamitan City Police Station, giila ang biktima nga si Alejandra Francesco Leproso, 67 anyos ug usa ka byuda. Napalgan sa kapulisan ang patayng lawas ni Leproso sa kasagbutan nga nagkadugo ug dunay samad sa iyang agtang. Matod sa Lamitan PNP, usa ka Alvin Martalia Enriquez ang nakakita sa maong insidente ug mitug-an sa investigador nga ang tigulang nga babaye naglakaw sa lugar pasado alas 3 sa hapon sa dihang giatake siya sa karabaw. Ang Basilan Forensic Unit o SOCO gihangyo sa pagproseso sa crime scene ug sa pagtino sa uban pang posibleng anggulo sa pag-imbestiga sa maong insidente. Ang patayng lawas gi-turn over sa pamilya human giproseso sa mga personahe sa forensic unit ang crime scene aron masuta kung ang bangag sa agtang sa tigulang agi ba sa sungay sa Karabaw ug masuta ang tinuod nga hinungdan sa kamatayon ni ini. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe. Usa ang patay human mabangga sa bus ang usa ka motorsiklo sa lungsod sa Carmen, Cotabato. Migawas sa report nga mi-overtake ang motorsiklo sa bus apan nawad-an kini og kontrol ug nalagpot ang iyang angkas nga babay. Ani ang report ni Marvin Revilla. Patay ang usa ka pasahero sa single motor human kini nawad-an og preno ug didto nabangga sa bus sa barangay Aruman, Carmen, North Cotabato kagahapon sa hapon. Ang namatay nga pasahero giila nga si Mariam Mimbala. Nagsakay si Mimbala sa motor nga gimaniho ni Mighty Kuwang Lambas. Parehong 60 anyos, Minyo, mag-uuma og residente sa barangay Malapag, Carmen, Cotabato. Subay sa report sa Carmen Municipal Police Station, nagsubay ang motor sa kalsada sa barangay Malapag, Poblasyon, Carmen, samtang ang bus gikan sa Cagayan de Oro City ug paingon sa Sultan Kudarat. Pag-abot sa poblasyon, ni-overtake ang motor sa bus apan kalit king nawad-an og kontrol. Hinungdan nga ibangga kini sa tuong bahin sa bus. Tungod sa kusog sa impact, nahulog si Mariam og nalagpot sa bus. Di nalamba ang ulo niini sa bus hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Gikuha dayon sa pamilya ang patayng lawas sa biktima, samtang ang driver sa motorsiklo nakaangkon og samad sa lawas ug dayong gidala sa ospital. Giila sa kapulisan ang driver sa bus kasi Perigno Pinalis Gregorio, 50 anyos, Minyo ug residente sa Lapasan, Cagayan de Oro City. Sa pagkakaron, anana sa kustodiya sa Carmen Municipal Police Station ang driver sa bus ug ang mga sakyanan niini. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. Duha ang angol human mabanggaan og bus ang usa ka rickshaw nga bawbaw nga tricycle ug motorsiklo sa Zamboanga City. Apil sa gibanggaan ang poste sa kuryente. Anyang report ni Grace Alcunaba. Perting gubaa sa rickshaw kun bao-bao nga tricycle ug motorsiklo nga halos gidat-ugan na sa bus sa highway sa San Jose Guso, Zamboanga City, Setyembre 5, 2022. Gubasab kaayo ang atubangan sa bus kay mibangga pa kini sa poste sa kuryente. Subay sa report, duha ang nasamdan sa bangga nga gipangdala dayon sa hospital. Nangatarungan pa ang driver sa bus nga nawad-an siya og kontrol sa iyang ginamanihong unit. Hinungdan nga nahitabo ang bangga. Apan ang kapulisan dili dayon basta-basta motuo og
imbestagahan pa nila pag-ayo ang driver sa bus aron mahibaluan ang tinuod nga nahitabo. Wala una nganli ang driver sa bus nga posible nga mag-atubang og kaso. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Zamboanga Peninsula. Stay safe. Free Wi-Fi zone na ang Kidapawan City Plaza nga magamit sa research o pagtuon sa mga estudyante. Gitaod kini sa lokal nga gobyerno aron maka-access ang mga estudyante nga walay internet connection sa ilang mga balay. Anyang report ni Marvin Revilla. Nangalipay ang mga estudyante dihang gihimong free Wi-Fi zone ang Kidapawan City Plaza. Mismong si Kidapawan City Mayor Paulo Evangelista ang nagpataod niini aron makabenepisyo ang mga estudyante nga nagbalik na og eskwela. Magamit nila kini sa pag-answer sa ilang mga assignment ug research sa ilang mga subject tumong sa LGU Kidapawan nga adunay libreng access ang kadaghanan nga ana sa plaza, ilabi na sa mga estudyante nga walay internet connection sa ilang mga balay. Dako ba ning tabang para sa imo isip sa estudyante? Oo, dako kaya kay sayo na lang ka-adto diri sa kay mapit na lang ka diri para mag-research. Kay dili lalim mangitaw bindo para connect ka. Siyempre, makawala sa kalaay kay siyempre nagpaabot ni sa mo ang anak. Siyempre, malayan mi dito niya wala mi kabalo kung naday free wifi dire. So nakaani mi diri pagamit pud siya for in case of emergency sa mga estudyante. Sa mga mama nga nagulat sa ilang mga anak. Adunay upat ka mga station nga anaa sa City Plaza nga mao ang Luntian Kidapawan 1, Luntian Kidapawan 2, Luntian Kidapawan 3 ug ang Luntian Kidapawan 4. Ang usa ka user tugutan nga magamit sa maximum nga usa ka oras kada adlaw. Ang matag gadget aron malimitahan ang paggamit sa free wifi ug matagan sab og gigayon ang uban pang gustong makagamit niini. Marvin Revilla, Newsline Philippines, Province of North Cotabato. Stay safe. At tangi! Mga mag-uuma sa Alabel, Sarangani Province, gidalitan og libreng paggamit og makinarya sa LGU. O mga pupil sa usa ka hilit nga eskwelahan sa Talaingod, Davao del Norte, nakabenepisyo sa assistance sa gobyerno. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Enroll now at Lyceum Philippines University Davao Campus. Courses offered: College of Health and Sciences, BS Medical Technology, BS Pharmacy, College of Business and Accountancy, BS Accountancy, BS Administration, BS Management Accounting, BS Customs Administration, Bachelor of Arts and Sciences, Bachelor of Multimedia Arts, Bachelor of Forensic Science, College of International Tourism and Hospitality Management, BS Hospitality Management, BS Tourism Management. They also offer Junior College and the following courses: Now, LPU Davao offers Air Academy Drone Flight Training Program. Choose to take the lead. Choose LPU Davao. Enroll now.
portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. Binipisyaryo ang kapin gatos ka mga pupil sa Sambulungan Elementary School sa lungsod sa Talaingod, Davao del Norte sa school supplies ug food packs nga gihatag sa mga sundalo, DSWD ug Newsline Philippines. Naasay financial aid alang sa mga pupil. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gitubag sa Newsline Philippines ang hangyo sa school head sa usa ka sitio sa Talaingod sa Davao del Norte nga tabangan ng ilang mga estudyante sa ilang school supplies. Hinungdan niya nakikalayon ang Newsline kang Senator Christopher Bongo ug sa DSWD Regional Field Office 11. Gisakay sa military truck sa 56 Tatag Infantry Battalion ang mga hinabang kutob sa sitio sinilaban. Tungod sa daot nga dalan, kinahanglan nga magbaktas sa tungason nga dalan ang grupo. Kinahanglan sab nga mag-amping, sanglit gamayng ligas lang, pwedeng mahulog sa pangpang. Kapin oras ang gibaklay, una naabot sa grupo ang sitio Sambulungan. Aron madalit ang mga hinabang sa mga pupil sa Sambulungan Elementary School nga usa sa mga nalakip sa Last Mile School Program ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte o sa Department of Education. Makita gawa sa eskwelahan nga nagpunsisok ang benepisyaryo nga naghinam-hinam nga makadawat sa hinabang pinansyal gikan sa DSWD. Ang target is 136. Ang nagpilian ni ang mga teachers. Sila ang nag-select kung kinsa ang hatagan. Per family, ang madawat nila since elementary sila is 1,000 for education assistance and 2,000 for food assistance. So all in all, 3,000 nilang madawat. Mitunol ang Newsline Philippines og school supplies alang sa mga estudyante ug maestra, samtang ang opisina ni Senador Go nagpadala og bugas ug mga groceries ug mihatag sab kini og cash assistance pinaagi sa assistance to individuals in crisis situation kun AX sa DSWD 11 nga gi-download sa DSWD Provincial Office sa Davao del Norte. Sumala sa school head sa Sambulungan Elementary School nga si Rodel Fernandez, dako ang matabang sa educational assistance guban pang ayuda sa ilang mga pupil. Busa gikalipay og nagpasalamat siya sa gihatag nga higayon ngadto sa mga pupil aron mahatagan og hinabang hilabi na nga balik face to face na ang ilang pag-eskwela. Nalipay mi kay ang mga bata tanan gipaboran nga makadawat og assistance niini nga visitation. Kay pag-start na mo og face-to-face na naguol ko pag-ayo kay ang atong mga bata wala gyoy gamit bisan lapis na lang. Naana sila magamit nga school supply at the same time para sa community mabati nila nga gimahal gyud sila sa gobyerno. Kay usahay ang atong mga kauban nga Pilipino nga nasa hilit tungod sa kalayo. Dili sila maabtan og services sa atong government. Mao nga kini nga mga higayon nga sakaan sila gikan sa nagkalahi-lahi nga agency, special kaini nga mga panahon sa ila. Usa ang inahan niya si Maymay Ibudan ang nakadawat sa gidalit nga ayuda alang sa iyang grade 1 nga anak nga sumala niya dako ang matabang sa mga panginhanglanon sa pag-eskwela sa iyang anak. Nagpasalamat mi nga nagatagan mi og gobyerno sa tabang para naami makapalit sa mga gamit sa mga bata. Ang sitio Sambulungan sa Barangay Palmahil, usa sa geographically isolated and disadvantaged areas kon Jeddah sa Davao del Norte. Kini ang unang higayon nga nahaturan og hinabang ang lugar. Busa nabati sa mga benepisyaryo ang tumang kalipay ug nagpasalamat sa ilang mga nadawat. Naglaom sila nga unta dunapay mosunod nga mga ayuda nga ipanghatag kanila gikan sa gobyerno ug sa mga pribadong sektor sa umaabot nga mga panahon. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region, stay safe. Gidugangan pa sa lokal nga gobyerno sa Sumisip Basilan ang programa niini alang sa katawhan. Dungan sa ilang pagsaulog sa ikatulo ka tuig nga anibersaryo sa Sumisip Cares, gilusad sab ang Sumisip Helps nga maghatag og social services ngadto sa katawhan. Ani ang report ni Grace Alcunaba.
Daghang residente hilabi na kabataan ang mitambong sa ikatulo ka tuig sa anibersaryo sa Submissive Cares programa ni Mayor Jewel Adnan Hataman. Mga programa sa gobyerno nga dalhon ang serbisyo sa munisipyo ngadto sa mga barangay. Dungan sa anibersaryo ang paglunsad sa programang Submissive Helps, diin mga social services ug livelihood assistance na sab ang matagamtaman sa katawhan. Sa mga flagship program natin is yung Submissive Cares. So isa sa mga naisip natin po is ibaba yung gobyerno sa mga barangay level. At the same time, maranasan din at saka hindi na mahirapan ang mga taong bayan na pupunta pa sa atin, maghabol pa sa atin. So dapat kami na yung lumapit. Inilapit namin po yung gobyerno sa mga tao. Aminado si Mayor Hataman nga dako ang nahimong kadaot sa pagpanghasi kaniadto sa Abu Sayyaf Group sa iyang munisipalidad. Apan gipasalig niini nga pinaagi sa mga programa sa iyang administrasyon mawagtang nakini sa hingpit. Hilabi na ang mga benepisyaryo niini mao ang mga anak sa kanhing miyembro sa ESG. Particularly yung sumisip po, hindi na tulad ng iniisip ng mga nakakarami noon, yung nakikita sa balita o nakikita sa news na puro kidnapping at saka bombing or yung mga ISD. Ngayon po, alos mga kasama natin yung mga ISD dahil sa mga programa na binigay natin sa kanila. Importante alang kang Mayor Hataman nga masustener ang mga programa nga iyang nasugdan aron mulahutay ang komunidad sa pagtabang usab sa gobyerno. Dako ang pasalamat sa mayor ngadto sa provincial government nga misuporta pag-ayo sa programa. Gani, pakusga ni Mayor Hataman ang programa sa turismo sa lungsod nga makatabang og dako sa paglambo sa ekonomiya. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe! Gilibre sa lokal nga gobyerno sa Alabel, Sarangani Province ang mga mag-uuma og mais sa paggamit sa galingan aron makabintaha sa ilang kita. Suportado sab sa gobyerno sa Alabel ang paggamit og libre sa uban pang mga makinarya sa pang-uma. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nagpasalamat ang mga mag-uuma og mais sa Alabel, Sarangani Province ngadto sa lokal nga gobyerno sa pagtugot kanila nga makagamit og libre sa mga corn sheller kun galingan sa mais. Gawas sa libreng paggamit sa mga farm machinery sama sa traktor, combine harvester ug mga rotavator sa mga kaumahan sa humay. Bot ni Mayor Vic Paul Salarda nga patas ang pagtratar sa tanang mag-uuma sa lungsod, hilabi na sa mga mag-uuma sa mga hilit nga dapit sa lungsod. Ang mga makinarya nakadeploy sa nagkalain-laing barangay sa Label, sama sa Alegria, Kawas, Paraiso ug Barangay Datal Angas. Ang mga corn sheller operator adunay honorarium gikan sa LGU kun asa ang gobyerno sab ang migahin og panggasolina ug pang-maintenance sa mga galingan ug mais. Sumala sa mga mag-uuma, dakong tabang alang kanilang programa sa lokal nga gobyerno, di nakadaginot sila sa ilang mga gastuhon hilabi na sa panahon sa ting harvest. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe! Kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alas dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram newsline.ph ug sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo yung mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan usab ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!